Hi, hello sir. Good morning. Sa Maxim ni sir? Na ako sa may entrance. Sige sir, thank you. Oh, dili. Sabi na huwag mauna. Sabi na huwag mauna, dili pa man di ay in town. Ginoo, kadugay manggawas. Grabe, dugaya manggawas. Asa naman in town ni sila pa dong. Basig na pag gitabang sa ospital mga idol, kinahanglan siya sa ospital. Mo na yung patindugayan ng gawas. Ready if ano 137. Kani basig mo ni. Alright. Oh, dili pa. Dili pa gyapon mo. Kani. Sige. Igbagulbol dugay ni abot iyang kuan mga idol. Dugay ni abot iyang customer, iyang client, iyang customer ba. What's up? Kumusta naman ta kanay mga idol? Wala pa man tagi-arrest sa ato ang customer oy. Uniform sa kuan. Ito uniform sa doktor. Sabi siya or basta mga trabahante sa kuan sa hospital. May pa sila active kay ilahang kuan. Dalir kay nakuha ilahang mga delivery. Ako wala pa gid taon ingon siya padong na daw. Ano man sila parte man sila dugayo oray manggawas. Kanay basig mo ni ako dili. Dili abi na og mauna pa. Grabe to gaya. Kanay basig mo ni. Dili. Maxim? Okay ra sir. 137? Pila? 50? Sir, thank you. So sa wakas na-claim na gid taon mga idol. Habit kaya. Pero okay na. Sa puta sa takin naman sila sa mga kuan-kuan na agad sila sa hospital mga idol. Tanan ni complete mga idol. Ato ang 137 na booking kanang DF. Alright. So waiting tayo.